pulong sa Ginoo, by which it is a very important part with our fellowship. Tungod kay atong gikinahanglan ang pagtudlo sa doktrina. Yes, we Pentecostals, we use running, jumping, spinning, but something, I should say, missing, no? Because ang pinaka-importanting butang nga may butang sa atong kasing-kasing o sa atong hunahuna, maugayod ang doktrina. Now, what is doctrine? Doctrine is the backbone. Maunidugukan. Nganong makabarog ta kay doon natay backbone. Dili ta ulod. Sabot mo sa ulod? Ang ulod mga isuwa gini direksyon na dili siya makatindog og direksyon. Ngano man wala siya backbone. Busa kitang mga Kristohanon sa atong panahon karon, kinahanglan nato mga igsuon ang doktrina, kinahanglan nato ang backbone. Amen. Tungod kay ang pulong sa Dios mao gyud ni ang atong pinakaimportante sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo. Although dunay mga tao, mga igsoon, sawayon ang atong pagtudlo, but I would like to stand with the Word of God, even with the relation with our government, that we have what we call a freedom of religion. Doon natay kagawasan sa atong relihiyon. Why pwedeng manghilabot mga igsoon sa atong relihiyon? Buot pasabot, unsa man ang atong gitudlo, that is our freedom. Bisag ang uban nagtudlo og sayop, that's their freedom. Apan atong siguradoon nga ang atong kagawasan dili layo sa pulong sa Ginoo. I mean, ang atong kagawasan haom diha sa pulong sa Ginoo. Ang tinuod nga nagtudlo mga igsoon sa pulong sa Dios kadtong tao nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Dili ang pulong sa Dios ang pasundon sa ilang mga pagtudlo. Ang atong pagtudlo nagsunod ta sa pulong sa Ginoo. Dili pwedeng ang pulong sa Ginoo ato lang hagpaton unsay atong gusto mo himo natong pagtudlo. Dili. Bisag sakit sa atong kasing-kasing, bisag sakit mga igsoon, ato yung itudlo, ato yung iwali ang pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Dios man maoy masunod. Dili ang pastor ang masunod. Kay ang pulong sa Ginoo gihatag na nindaan, wa natay laing libro pa nga atong sugdanan sa atong pagpangalagad, mao gayud ang pulong sa Ginoo. Kay kung ang pulong sa Ginoo mga igsoon atong mapahimutang sa atong kasing-kasing, diha magsugod ang doktrina nga angay natong ibutang o kaya atong igatudlo alang sa mga katawhan. Andam na ba ang tanan mga igsoon? Amen? Ang tanan magaingon, andam na ko! Andam na mi! ang atok ang mga buzzers, no? Andam na papukaha sila, no? Well, let's welcome them in the name of the Lord Jesus Christ. And as I said, we have our freedom of religion. I don't care unsay ilang ikapulong. Pero akong gingon, salamat sa Ginoo sa atong mga buzzer. Kay kung wala sila, dili sila magbas, wala sila nagtanaw. Busa sila mga ison nagtanaw. Doon na sa akong mga ison, doon na ako yung mga 40K, nga mga resita. Mga followers, mga ison. Okay, we will talk about Bible. The source of the Word of God this morning is all about the Word of God. It's not by our opinion or ideas. If we start with our opinion and ideas, it could be turned for nothing. But if we base the Word of God, mga igsoon, word for word, then we are standing in the solid ground. In fact, the Bible is a very source. Amen? Now, sa mag-iangay na buhaton, pastor,
Revelation chapter 1 verse 3. Hello. Pinadayag, Kapitulo 1, versikulo 3. Bulahan ang tao nangadto sa kapunungan, magabasa sa mga pulong sa propesiya. Magabasa sa pulong sa propesiya. Ug bulahan ang mga dagapatalinghog. O bulahan ang nagapatalinghog. Ug magatuman sa nahisulat O niini. nagatuman sa nisulat niini. Kay ang panahon haduol na. We thank you, Lord, today for the reading of the word. Blessed is he that readeth and did not hear the words of this prophecy and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Dear Lord, let it be that your manifestation and the unction and the power of the Holy Ghost will be in the mouth of clay and to the ears of the listener. To all that are watching today, let your Spirit, God, move and to convince their heart that the Bible is the source of all the doctrine as far as the religion is concerned. Today, thank you so much, Lord. Maybe dili na mo matapos kini, Ginoo, but still I know that next Sunday will be another fruitful Sunday for our teaching and worship, O Lord. In Jesus' name we pray. Clap your hands to the Lord and shout hallelujah. Shout praise the Lord. Bulahan siya nga nagabasa o nagapatalinghog o nagatuman. Tulog ka mga buluhaton angay buhaton sa tao, kinahanglan siyang mubasa. Amen. Daghang nagbasa ron sa Biblia. Ingon gani nila, cover to cover, from Genesis to Revelation, Revelation to Genesis, vice versa. Pag ingon to vice versa, balik-balik. Kay ang akong igagaw, ingon siya nga, kaysa sa sakyanan, bitaw, sa sakyanan doon ay nakasuot vice versa. Ningotan na siya, gaw, asa man ang lugar ang vice versa? Abi niya dito sa body sa sakyan na vice versa lugar. Buot pasabot na balik-balik, no? From Genesis to Revelation, Revelation to Genesis. Bulahan ang nagbasa. Busa kung kamao kang mubasa, kinahanglan basahon nimo ang pulong sa Ginoo. Og nagpatalinghog. Ang tanan kinahanglan magpatalinghog. Ang dunay igdulungog kinahanglan magapatalinghog. Kay importante ang sense of hearing. Ngano nagka-problema ang dunay away tungod sa mga marites Unsa lang iyang nadunggan. Ihatod sa pikas. Apan ang atong nagdunggan karon mga igsoon, kini nagpasabot sa atong kinabuhi. Nagpasabot sa atong pagkinabuhi. Kay bulahan ang tao nga naminaw nagbasa apan ang ikatulo kining pagtuman. Kay daghang nagbasa, daghang naminaw, pero dili mo tuman. Ang importante, mao ang imong pagtuman sa imong nadunggan o sa imong nabasa. Sa diha nga imong nadunggan o imong nabasa, unya imo kining gisunod mga igsoon. Sa sunod nga bersikulo sa Mateo nagaingon diha, ang si bisan tinsa nga nagapaminaw o nagatuman niini, gipakasama ko sa kataong butan. Basa sa Kristan. 7:24. Busa bisan kinsa nga nagapatalinghog niining akong pulong og magatuman niini. Og nagatuman. Mo di problema ron Daghang nagbasa sa Biblia, daghang debate nga gihimo apan wa nagtuman. Apan usay ingon sa Ginoo, ang nagtuman niini mahisama siya sa usa ka taong butan nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Foundation. Og unya mibundak ang ulan, og mibuluhog ang baha, og mihuros ang mga hangin, og mihapak ni atong balaya. Apan kadto wala mapukan. Wala napukan. Kay natukod man ibabaw sa bato. Natukod man ibabaw sa bato. Matthew 7:24. Next verse. Verse 26. Apan bisan kinsa nga magapatalinghog niining akong mga pulong, nagapaminaw, nagapatalinghog, apan og dili magatuman niini. Dili magatuman niini.
Mahisama siya sa sukataong buang-buang. Wow. Nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Unya? Unya mibundak ang ulan, ug mibulog ang mga baha, ug mihuros ang mga hangin, ug mihapak ni adtong balaya, ug kadto napukan, ug dako gayud ang iyang pagkapukan. Adunay duha ka klaseng tao, ang nagapaminaw og nagatuman og nagapaminaw nga wa nagtuman. Apan ang Biblia nagahisgot ang si Bisantinsa nga nagatuman sa iyang mga pulong, gipakasama ko sa usa ka taong butan. Duna bay pagsulay siyang balay, duna apan ang tao nga nagtuman wala naguba ang iyang balay, wala nagkunob ang iyang balay, ngano iya manggituman ang iyang napatalinghugan. Apan ang bisan kinsa nga naminaw Ug wala magatuman. ug wa nagatuman, giunsa sa Ginoo pagsulti, gipakasama ko sa taong buang-buang nga nagpatukod siyang balay ibabaw sa balas. Kung inyong tunan, tanawon pagayo, ang pagsulay sa ibabaw sa bato nga balay, maurang pagsulaya sa balay nga na ibabaw sa balas. Basig mo ingon mo, unfair ka Lord, kay malubang ta ka, nga ang iyang patukuranan balas lang, nga nung parehas ang pagsulay. Mga igsoon, ang kinabuhi, may Diyos ka o wala, dunay pagsulay. Mga lagad ka sa Ginoo o dili, mga igsoon, dunay pagsulay. Samara ang mga pagsulay. Ang lagad o wala, dunay pagsulay. Nagsimba o wala, dunay pagsulay. Apan kung natukod ka sa tikon nga patukuranan, maskin unsang pagsulay, baha, bagyo o hangin man, apan magpabilin ang imong pundasyon o balay. Amen, amen. Ang pulong sa Ginoo dayag o hayag nga atong ganyan gayod mga igsoon nga pagapatalinghugan. Paminawan gyud ninyo mga igsoon, kay kining mga bulan na hangtod sa sunod pang mga bulan, magwali gyud ko mahitungod sa doktrina. Kay dunay uban mga igsoon, siguro uban niyo din mga igsoon, sayaw-sayaw lang, lukso-lukso lang, di ta against ana, pero kinahanglan nga dunay gyud kay masabtan sa doktrina nga atong gikatudlo gikan sa Biblia. Amen. Di doktrina ni Pastor Henry, sabihin mo, doktrina na sa mga pistanyo, dili mga igsoon, doktrina na nga gihatag na sa Biblia. Di na ta kailangan maghimo og laing doktrina. Ang Biblia mismo, doktrina na ni. Ang ato na lang ang pagtudlo niini, ang pagpaminaw niini, o ang pagtuman niini. Amen. Wow, daghan ng lalis mga igsoon, pila ba yun ang Diyos? Kini siguro giwali na ni Pastor Umniki, no? Pero ato gyud ang masabtan, pila ba gyud ang Dios? Now, the Bible is so very specific. Isaiah chapter 48 verse 17. The Bible mention not holy two, or holy three, but holy one. Isaiah chapter 48 verse 17. Mao kini ang giingon ni Jehova nga imong manunubos ang balaan sa Israel. Ako mauman si Jehova nga imong Dios nga nagatudlo kanimo sa pagpahimulos, nga nagamando kanimo sa dalan niindiin ikaw angay moagi. This is in English version. 48:17 said, the Holy One of Israel. Manunubos na The balaan. Bible, it doesn't say the Holy Two or Holy Three. There is just only proof that there is the Holy One. It's not the holy number one. It is the Holy One. When we say about one, it's like a word alone. Bugtong. Walay bugtong nga duha. Walay alon nga tulo. It's the Bible is so very consistent nga nagsulti nga siya lamang the Holy One of Israel. O sa lamang mga igsoon ang Dios. Nga gani ang Deuteronomio 6:4 nagaingon, Hear, O Israel. It was addressed to Israelites. Magpatalinghog ka, O Israel,
si Jehova nga atong Dios, may usa lamang ka Jehova. There is no Holy Holy Trinity in the Bible, but the Bible says that there is just only one God. Amen. Usa lang ang Dios, mga igsoon. Walay lain nga Dios tulo o pilaman. Apan ang Biblia, as I said a while ago, it's so very consistent that there is Holy One of Israel. God is one. Usa lang ang Dios. Mosa, way lisod sa pagpangalagad. So usa lamang ka Dios. Ang atong gisimba, usa lamang ka Dios. Ang atong gidaig, usa lamang ka Dios. Ang atong gipasalamatan, usa lamang ka Dios. Ang mutubag sa atong pag-ampo, usa lamang ka Dios. Ang muhatag og milagro, usa lamang ka Dios. Ang muhatag sa imong panalangin, usa lamang ka Dios. One of the description of God, God is a jealous God. Diyos na bunghuan. Unsam ng jealous, siloso. Kung doon na kay Uya Brother Migs, di gyud ka musugot nga doon ay lain. Mo nang siloso silos. Abubuan. Di ka gusto nga doon na may lain. Busa ang Diyos, di gusto nga doon na may laing Diyos. Because He is a jealous God. That's a very simple talk about God. Jealous God. Di ka pwede mga igsoon nga magsilos nga okay lang, dili. Buot pasabutan na mga igsoon, wa na ilain. Brother Romar, wa na ilain. Ayaw yung pangitag lain. Kay mabarangay ka. Amen. Wa na ilain. Nga naman, your God is a jealous God. Now, as I said, when it comes the word one, the word one is a holy number. We have the Holy One in the Bible mentioned, mga igsoon. That is Isaiah 48:17 and Isaiah 43 verse 3. Isaiah 43:3. Kay ako si Jehova nga imong Dios, ang balaan sa Israel, ang imong manunubos. Gihatag na nako ang Ehipto, ingon nga imong lukat ang Ethiopia ug ang Seba nga puli kanimo. So sa English, mga igsoon, di kayo na madungog na to ang kanang balaan. Sa English na mga igsoon, Holy One. Kung doon na mo yung mga English Bible, the Holy One. The Holy One. Usarag yun. Mauna ang mga Israelites, di yun na sila muyukbo og laing Dios. Sa panahon nga muyukbo sila, maghimo na sila mga igsoon, dunay dayoy pasidaan o kaya dunay dayoy dunadayo mga igsoon paghampak sa Dios nga naman siluso ang Dios, dili siya taga-aglaing Dios pa mga igsoon, dunalamay usa ka Dios. Amen. Ibutang iyo sa una-una, pastor, ngano lagi nga dunay amahan, watay question na ng amahan. Pero kung amahan himuon nimong laing Dios, unya ang anak lain pong Dios, ang Espiritu Santo lain na pong Dios, pila na ka Dios. O ang Biblia wa nag-mention that there are three distinct persons of the Godhead, but the Bible mentioned there is just only one God. Amen. Parang yun ani na Megson eh. Pari dyan, hali. Okay. Brother Megs, dali. Brother Romar, dali. Yun ani ni yun ano yun na ito papadlaling masabtan eh. Mauni ang Diyos amahan. Ang Diyos anak. Daon so good agman o mga igsoon. Kini kay cute Diyos Espiritu Santo. Now, if you're going to define, akong research kabi Trinity doctrine taught that there are three distinct persons of the Godhead.
The person of the Father, the person of the Son. Kulot ning kasana na, ano? The person of the Son, and the problem now, the person of the Holy Spirit. You cannot define person when it comes Spirit. But Trinity said, they are three distinct persons. And these three are God the Father, God the Son, and the God the Holy Spirit. But the conclusion, maingon sila, ang Diyos usa. Their definition itself naghatag og confusion. Tungod kung kini Diyos. Unya pud ana tog laing Diyos. Unya na pagi-cute nga Diyos sa mga igsoon. Espiritu Santo. Iyon sa Manila ang mathematics nga God plus 1 plus 1 equals 1. No. Dili ibubarog. Akong gitanaw mga igsoon, mingon siya, it's just only a support of the idea. The doctrine of Trinity is just an idea. It's not a Bible base. God was not, nahimo mga igsoong tulo. Apan, unsa man ay tudlo sa balaan nga kasulatan, ang Dios dili tulo ka persona nga nagkalaing-laing Dios. Amen. Dili pwede. Ngani, kung atong tanawon sa definition, tanawon ninyo mga igsoon, the definition, they were co-equal. Co-existence. Co-eternal. Na dili pwede, nga naman, kung co-equal, isugo man samahan ng anak. Kung co-equal, sugo-sugoon di ay ka. Parihas raman mo. So, the definition itself could not stand by itself. But here comes the doctrine of the Bible. Lingkod sa monito, anak, o lingkod sa Espiritu. Okay. We have only one God. Amen. And God has no three distinct person, but God has three manifestation. Manifestation by one person, and God manifests as a father when He was created the heaven and the earth. We address God as Father. Ano naging si Kristo? May ampo masaman. Yes, may ampo siya sa amahan. Tungod ana siya sa lawas nun nga kahimtang. Mao na akong giingon last Sunday, previous Sunday, sa iyang pagkatao, dili siya Dios, o sa iyang pagka-Dios, dili siya tao. Karon, aron ang tao, mga igsoon, makabaton og kaluwasan, ang amahan nagmanifest. Ingon nga anak. Dili pwede nga ang anak, ang Diyos anak. O Diyos anak, ang mga kalibutan nagkasala adto sa kalibutan. Kung ako tong Diyos anak, mayon ko, parehas naman ta, ko-equal ba yata? Ko-eternal ba yata? Nganong imo mo kong suguon? Dili pwede. Apandayag ang Diyos way lain mga igsoong makaluwas. Ang Diyos mismo mingon siya nga ang pulong na himong tao. Ang Diyos nga pulong na himong tao, aron ang tao makabaton og kaluwasan. Mauning atong nadawat nga kaluwasan, dili laing Diyos apan sa pagpadayag sa Ginoo ingon sa lawas. Kay kung walay lawas, walay unod, walay dugo, o kung way dugo, way kapasayloan sa atong kasalanan. So the very simple explanation was, we believe in one God, not in three distinct persons, but in three manifestation. Thank you, Brother Mix. Hallelujah. Another, kanabang atong ingnon mga igsoon nga rule. The rule. O say binisaya sa role. Iyang buluhaton o obligasyon, rule. Now, what is the rule? The rule of God is to save. Ang Holy Spirit
It's not another person. Yes. Na, di gina pwede mga igsoon. Magkasungi yun na. Apan, atong mabasa nga sa Biblia na ay mga pulong mga igsoon. Isaiah 45 verse 11. Isaiah 45:11. Kini mo ang giingon ni Jehova, ang balaan sa Israel, ug ang iyang magbubuhat. Pangutan ako sa mga butang nga umalabot, mahatungod sa akong mga anak nga lalaki, ug mahatungod sa buhat sa akong mga kamot. Suguan ninyo ako. Buhat sa akong mga kamot. Dili buhat sa among mga kamot. Speaks for one God created. Amen. Kung dagang naghimo sa kalibutan, mabitay mingon sila, Pastor, ka na bang paghimo sa tao sa Genesis 1:26 down mga igsoon? Praise God. Ang ilang nakita, kanang word us. Let us make man. Pero the question is, sa dihabang nga bersikulo na ang tao? Wala pa. Kanusa lang nag-exist ang tao sa sunod nga bersikulo. Di lagi na ito pwedeng putlon mga igsoon. Pasaha ang sunod nga bersikulo 1:27. O gihimo sa Dios ang tao. O gibuhat sa Dios ang tao, siya ang kaugalingong dagway. Gihimo ang tao sa Dios, sumala sa iyang kaugalingong dagway, dili sa ilang mga dagway. Kay kung tulo mga igsoon, unta mingon sa ilang mga dagway, apan ang pangutana sa 26 natubag ra pod sa 27. Yang Dios naghimo sa tao, sumala sa iyang dagway. Amen. Walay tulo ka dagway diha mga igsoon. O salang kadagway, ang dagway sa Dios. Isaiah 30 verse 15. Sayang no, naunta sa atong screen mga igsoon. Sunod atong ipakita mga igsoon. 30:15 and Psalm 78:41. May na magsulti mga tama igsoon nga naagyon sa. Okay. Kay mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova, ang balaan sa Israel. Kanang balaan sa Israel sa English na the Holy One of Israel. Sa pagpauli ug sa pagpahulay, pagaluwason kamo sa kalinaw ug sa pagsalig, ana ang inyong kusog ug kamo wala bumuot. Praise God. Next verse 78. Psalm 78:41. Psalm 78. 41. 11 or 14? Og ming balik sila pag-usab, og ilang gitintal ang Dios, og minghagit sa maputli sa Israel. So, mao ni kiniya sa mga Israelites kaniadto mga Israelites, ilang gihagit ang Dios. Now, next verse is the verses of one God. 1 Corinthians chapter 8 verse 6. For apan alang kanato adunay usa lamang ka Dios. Oops. Tulo, duha, daghan dili. Basahon pag-usab. Apan alang kanato adunay usa lamang ka Dios. Duna lamay usa ka Dios. Mabasa ba sa Biblia nga duna lamay usa ka Dios? Mabasa. Mingon si Apostol Pablo, alang kanato duna lamay usa ka Dios. Dunay usa lamang ka Dios. There is one God. Apan alang kanato adunay usa lamang ka Dios, ang amahan nga ginikanan sa tanang mga butang. Ug ang atong kinsa nangalungtad ug usa lamang ka Ginoo si Hesukristo, pinaagi kang kinsa nagalungtad kita ug ang tanang mga butang. Praise God. Diri atong masabtan mga igsoon, pag ading amahan siya ang sinundan sa tingsulti ito. Iyang he is the source. We address him as Father. Nagalungtad. O pinaagi sa Ginoong Kristo, nagalungtad kita ug ang tanang mga butang. Ug ang tanang mga butang. It's nice to hear from heaven and from the Word of God that there is just only one God. Hallelujah. If
if we talk about one God, the Bible is so very consistent. The Word of God is very consistent. Therefore, salamat sa Ginoo nga dunay pulong nga atong nadunggan kay muabot ang panahon, mga igsoon, nga ang mga tao, hallelujah, magapaminaw kining panahon sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo, mga igsoon. So excuse me, we used to have revival. But I want to each everyone, alang nato mga igsoon, ato yung mahipahimutang ang pulong sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. 2 Timothy chapter 2 verse 5. There is just one. Unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5. Kay adunay usara ka Dios. There is just only one God. Og adunay usara ka tigpataliwala. A mediator. Sa Dios og sa mga tao. Nga mao ang tao nga si Kristo Jesus. There is just only a mediator between God and man. The man, Christ Jesus. The man. Christ Jesus. Ang tao ug ang Dios, lahi gyud mga igsoon ang gitawag nga kalagayan. Bisaya sa kalagayan, ginigikan tag Tagalog mga igsoon. Kahimtang. Yeah. Ang tao di gyud kasabot sa Dios. Apan ang Dios makasabot sa tao. Busa ang usa ka Dios niya tagpatiliwala, a mediator between God. Kung mediator ka, asaman ka? Between God and man. Kinsa kinahanglan ikapakatao si Kristo aron siya ang tagpatiliwala sa Dios ug sa tao. Ang tao kay di pa masabtan sa Dios kung unsa pud ang tao kung di siya magpakatao. Mao siya ang mediator. Yes. Tagapataliwala. Now sa barangay dunay mediation Doon nagay mga kaso-kaso, kinahanglan mo agi mo sa mediation. Tigpatiliwala. Tanaw ng both sides. Ang Ginoo mga igsuon, aron ang tao makabatunog kaluwasan, nagpakatao si Kristo, mao ang tigpatiliwala sa Dios o sa tao. Ngano? Jesus Christ has a dual nature. He was God and also manifested as man. Busa siya ang tigpatiliwala sa Dios o sa tao. Maong gikapoy siya. Ingon nga tao. Gigutom siya. Ingon nga tao. Apan ingon nga Dios, gibanhaw niya ang patay. Gipakaon niya ang klibuan. Gipahunong niya ang nagapangusmo nga mga balod. Dili ginihimo sa usa ka tunaryo mga igsoon. It was God really manifested in the flesh. And that's the reason why I love to worship the Lord Jesus Christ. Without Him, wata kay malo kung unsa ang kahimtang sa Dios. But He is our mediator. You can come boldly to the presence of God because He is our mediator. Without Jesus Christ, we don't even know who is God. But I thank God, He is God manifested in the flesh, a mediator between God and man. Kisa may makasabot sa tao. Di ba ang tao rapot? Kita na dahil mo ang kabaw nag-away, giaway sa ering. Kinsa rin magkasinabot. Busa ang tao, aron masabtan, kung kinsa siya, ang Diyos nagpakatao. Ang pulong nagpakatao, dili na tao. Kung magpakaunggoy ka, unggoy na di ka. Although burag naong kag-unggoy, pero di yung kaunggoy. No? Salamat sa Ginoo. Alright? Next. Adi, kubo na kayo ni Mason Ang Santiago 2:19. Kabalo na mo anak, unsay sudi ha. Kini, makarelay yun taan ni mga igsoon. Reliable ni. Kay, ang Yahwa. Ikaw nagatuo na ang Dios usara. Sayop dili. Tubag. Sakto na dili. Sakto. Basaha. Ikaw nagatuo
nga ang Dios usara. Oh. Husto ka ni ana. Husto lagi. Ang nagtuo ko sa Dios sayop dili. Si Santiago nagaingon, nagatuo ka nga o Dios usara. Sakto. Husto ka ni ana. Husto ka. Kinsa eksakto ang atong pagtuo nga usaray Dios. Yes. Ipamatudan ni Santiago. Amen. Si Santiago nagsulat nga ang tanan nga nagtuo nga usaray Dios sakto ta. Amen. Ang tulo day pastor, di na sakto. Way mabasa nga nagsulti nga nagtuo ka nga ang Dios tulo, sakto ka. Wala. Maski baliktaron pa nato basa mga igsoon. Di yun na mabasa kinabaliktad man hinoon. Pero kung batong pangutanon, nagtuo ba ta nga usa ang Dios? Ingon ang Biblia, sakto ka. Salamat. Sakto ta. Amen. Sakto ta. Amen. Kini nung dili maisakto no mo'y mga isog. Mauni doon sige. Sulti nga mga sulpot. Kinsa may sulpot aning nagtudlo gikan sa sinugdan o kining nagtudlo lang tumala sa tradisyon. Apan ang Biblia nagasulti nga kung nagtuo ka nga usa lang ang Dios, sakto ka. Kay ngano man? Ikaw nagatuo nga ang Dios usara, husto ka ni ana. Sakto. Ngani bisan pa ang mga yawa nagatuo man usab ug nagapangurog sa kalisang. Ingon nila, kung mauna, yawa di yung gisimba, wa kasabot sa gisulti. Ang gisulti diha, nga bisan gani ang yawa, nagatuo man og nagakurog. Kanang kurog diha mga igsoon, that's not really fear, that's all about respect. Because before he was Satan, he was Lucifer. And Lucifer is the angel of God in heaven. Og nahibalo siya kung pila ang tuwa dito. Kinihinuong nagtudlo nga tulo, mo'y gituhuan sa tanan. Pero kining gisulti ni Santiago, nga bisan ang yawa nagatuo man. Kisa may tuhuan na turong, kina nagsultig tulo, nga wag yung ebidensya. O kining yawa. Ang ila pong pagsabot, yawa di yung nagsimba, dili. Ang yawa nagsimba ko sa ka-Diyos. Amen. Kung nagsimba sila, tulo ka Diyos. Ingon ang yawa, na ko'y labot diha. Kay ako nagpamatuod yun, nga usa lang ang akong gisimba. Maubitaw gihug ko din kay sayuta, kay gusto mo sa kong Diyos, mahimong Diyos dito. That's the logic there. That's why Satan called a God of this world. Amen. But there is only one God of the universe. There is only one God that we need to worship. There is only one God that we need to preach. There is only one God that we need to believe. Usara gyud ang Dios. Mo ba pastor? Kadugay ra ana. Sikat pa sa sinugdan na eh. Sa Genesis 1:1 pa lang. Wala na, balintong na sila. Genesis 1:1, ang sabi na, sa sinugdan, gihimo sa Diyos ang langit ug ang yuta. Tulo na. Kay kung tulo na, sa sinugdan, gihimo sa mga Diyos. Katuon man sa tagamay grammar sa English mga igsoon, no? Namatay mga teacher din Bitaw na singular form and plural. Unsa may naa diha, that is a singular, gibuhat sa Dios. Pilay nagbuhat usara. Kay kung daghan mingon unta si Moises, gibuhat sa Dios ang langit ug yuta sa mga Diyos. Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Wala Diyos lagi, Diyos lagi. Busa, mahalag mga suko na sila diha.
basta nga atong pagwali, usa lang ang Dios. Maayo ng imong mapatalinghugan nga usa lang ang Dios. Walay laing Dios mga igsoon nga angay natong igawali. Walay laing Dios nga angay natong isimpahon. Mao ang atong Ginoong Kristo. Grabe no, ang yawa ni tuo. Miingon lagi sila, pareha dahil mong pagtuo sa yawa. Kung pagtuo sa usag Diyos, parehas. Ang yawa, bakakon, mangyunasukat sa sinugdan, pero ang pagtudlo usag ka Diyos, di siya pwedeng mabakak. Amen. He is a liar since from the very beginning. But if we talk about one God, monotheism, Satan bow down, kurog pa. Unsa ay pangurog sa Kalisang. pagtanglisangag yun niya. Lisang na sila, pastor, kay tulo magong kabuok. Sometimes we are having a teaching of presumption. Kanap itong gadahum-dahum ka lang, nangagpas ka lang. Ang Biblia is not a book of presumption. It's not a book of idea. It is indeed a doctrine. Bible itself is a doctrine. So we should stand for the Word of God consistently. Kurog sa kalisang eh. Ingon to po siya na to, pastor. Mas kuya pa po sa yawa. Mayawa, kurog sa usa ka Dios. Kamu, wag yung may kurog-kurog ba? Ingon siya, mas labaw po sa yawa, pating awaya nila mga igsoon. Wa ko'y labot diha, sila rato. Yan naman. Kita niya eh. The Bible give a proof. Yes. Therefore, unsay sulti mga igsoon, all Scripture is given by the inspiration of God. Kini good. And profitable first doctrine. Pwede tam lukso-lukso. Labi na ito mga people ron, mga igsoon. Ala, pililukso ay. Pero pangutan una kiyo na pilay Diyos. Mingon siya ron nga, ako sa pingitaon kung pila. Nga no, kini ha. Excuse me. Tungod sa atong mga conference, labi na sa mga youth, wa kayo na-emphasize ang doktrina. Wala eh. For emotion lang. Ingon nga, kagawasan, mga anak bang ison. Pero, ang doktrina, mao nang halos sa mga young people, it's not grounded for the doctrine. Ang tunang sila, revival, hilak, doon na tahal, hallelujah, bla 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 bla. Pero, ang pangutana, ang pundasyon, di ba na makita? Yes. Kakita mo pundasyon sa mga building na nakita. Ang tanang foundation, nasilalom. Busa kining akong pagtudluron, pilalom yun. Kay kunay mong pundasyon, milutaw, delikado na. Nasa ilalom mga igsoon ng pundasyon. Mabit ko dito sa Manila, kulbaan ko kay naami sa 19th floor. Unya, si Pastor Junar to sa 52th floor. Ingong ko, maglino gani ron. Kaya gihugon-hugon ba ya ang big one? Gihugon ang big one sa Manila ba? Unyag! Akong gipangutana ang guard siya, ay kabalakan sir, ligon man ang pundasyon. Ang pangutana ron ang pundasyon. Hear, O Israel, hear, O Park Pasel Apostolic Revival Center, hear, O Pasel, the Lord our God is one, and thou shalt love with Him with all of your heart, with all of your mind, with all of your spirit, with all of your strength. If you worship Him, love Him with all of your strength. If you love Him with all of your heart. If you, this is how I understand. Praise God. Hallelujah. Di na ko mauman eh.
Sunod Domingo natin humanon. Wa masatag dali. Kanang atong mga viewers nagdali na sila. Mudalig off sa ilang cellphone ron kay basig mingon gibirahan na pud mi. Wala brad, wa gyud mi namira, no. Kining amo wali na gyud ni sa pulong sa Ginoo. Kung di ka mo to, ingon pa sa mga katiguangan, kung di ka mo to, di basag mo sakit among tiyan. Bitaw. Bitaw. Bitaw bingon nga di ka mo to, di basag mo sakit among tiyan. Wa may mawala to. Pero kung mutuo ka, praise God. Mutuo ka, mubasa ka, maminaw ka, ug mutuman ka, imo nang kaluwasan. Napainindot gusto na kong i-emphasize. Diri ko mahuman mga ekson. Isaiah 46 verse 6. Sige, last na rin mga ekson. Kaya sayo beta naman, sayo puta manguli. Kasi mingon mong giganahan po si pastor, mga duha naman ka oras. Ayaw, sa ating mga kay kini magka-senior na ta. Ang atong nilihukan, murag senior na po. Naunsa naman na diya, Brad? Okay na. Isaiah 46:6. 6. Ingon sa nagausik sa bulawan, gikan sa puntel, og nagatimbang sa salapi sa timbangan, sila nagasuhol sa usa ka magsasalsal sa bulawan. Og siya nagahimo niini nga usa ka Dios. Sila na naghapa, sila na nagsimba. Ila kini nga ginapasan sa abaga. Ila kini nga ginadala. O ginapahimutang siyang dapit. O kini nagatindog. Gikan siyang dapit kini dili balhinon. Ang tao mo sangpit niini, apan dili kini makatubag. Ni makaluwas kaniya, gikan sa iyang kagulanan. Maglabad ang ulo nila ani mga igsoon. Nanaris panahon sa Isaias pa na ini. Ilang pasanon. Ilang ibutang dito. Manghawat na sa o ani Megson. Mauna sa 44:6. 44:6. Isaiah 44:6. Mao kini ang giingon ni Jehova nga hari sa Israel, ang iyang manunubos, si Jehova sa mga panon. Ako mauman ang nahauna. Ako ang nauna. Ako man ang naulahi. Ako po ang naulahi. O gawas ka nako. Gawas ka nako. Wala na Dios. Kung sila atong pangutanon daghang Dios. Si Isaias atong pangutanon ay. Tubag Isaias, pilay Dios. Ako mao ang nahauna. Ako ang nahuna. O ako maon ang naulahi. Ako po ang naulahi. O gawas ka nako. Gawas nako. Wala na Dios. Nganong magbuot-buot man sila? Asa man na nakunik? Revelation 1:7-8. Kinsa na? Si Isaias nga nagasulti. Kinsa na gisulti diha? Unsa ingon diha? Pinadayag 1:7-8. Site. Tanawa. Siya umalabot uban sa mga panganod. Siya umalabot uban sa panganod. Og makita siya sa tanang mga mata. Makita siya sa tanang mga mata. Sa tanang na nagdughang kaniya. Apil to nagdughang mga igsoon. Pastor, patay naman to. Ay problema, buhion na sa Ginoo para makakita. Siyempre, kung di na mabuhi, usaon niya pagkakita. A little bit logic. Katong nagdughang. Pastor, pati ng dugaya to, no? Nganong problemahon man mo ng problema, di man na imuha. Di ba? Padayon, Brad. Sa tanang na nagdughang kaniya, ug ang tanang kabanayan sa yuta, managminatay tungod kaniya. Amen. Amen. Ako mao ang alpha. Unsa ang gisulti? Ako ang alpha. Sa Bible yan mga iso, red letter na. Ang tanang red letter sa King James Version, pulong na ni Jesus Christ. Unsa kuno ang alpha? Ako ang alpha. So, okay. Ako mao ang alpha ug ang omega. Ang omega, unsa pa? Nagaingon ang Ginoong Dios nga mao ang sakaron ug ang kaniadto
ug ang sa umalabot ang makakagahom sa tanan. 8. Ako ang Alpha. Kung atong basahon mga igsoon, I am the Alpha Omega, the beginning and the end, the first and the last. Unsa ingon ni Isaias, ako tong nauna, ako pud ang naulahi. Ingon ni Kristo, ako ang nauna, ako ang naulahi. Ang pangutana, pilay nauna ang naulahi. Ay, kuging na nga. Kato si Isaias, pastor, lahi pud tong nauna. Unya, sa Revelation, lahi pud na. Napilam rin, nag-una-una diha. Usa lang ang nauna. Usa lang po ang naulahi. Kinsay nag-describe ana? Si Juan. Kinsay niyang gipamatudan? Bigon si Jesus Christ. Ako. I am the Alpha. Unsa ba ng Alpha? Sinugdan. And Omega. Omega, pastor, kanang panghaplas. Dili! Para lang na sa mga panuhuton. No? Dito ko sa conference, giduol ko sa pastor, pastor, grabe na imong wali pastor ba? Kana bang imong mga adlib-adlib? Imo ba gisulat pastor ko na naranas agtang, no? Ngano? Omega. Ang pagsabot la sa Omega kanang mapalit ka ipanghapla sa ilang mga kuto-kuto. Ang Omega katapusan. Si Jesus Christ, iyang gipunting, ang gisulti ni Isaias. Mingon si Isaias, dunay nauna o naulahi. Pag-abot sa katapusang libro, mga igsoon, hallelujah. Mingon si Kristo, ako ang Alpha, ako ang Omega, ako ang nauna, ako ang naulahi. Wala na'y laing Diyos pa, mga igsoon. Busa salamat sa Ginoo. Ang atong gisimba, siya ang Diyos sa sinugdanan. Siya ang nagdibo sa langit ug sa yuta. Siya ang nag-umol sa tao gikan sa bog. Siya ang sa sinugdan naghatag og kinhawa sa tao nga gikan sa bog. Og siya usab ang katapusan. Katapusan nga mopadayag sa kalangitan. Nagani ang mga nagdughang kaniya, magkakitaman kaniya. Kini nagpasabot nga wa nay laing Dios ngawas kaniya. Ang atong Ginoong Jesucristo, siya ang nauna. Iyag yung giangkon, I am. He doesn't said you need somebody Alpha. No, he said I am. Yes. The description of God in Old Testament is the word I am. The word I am. That's why Jesus Christ used the word I am. I am the way. I am the truth. Because the description of God concise only with 2 words. I am. I am the Alpha and the Omega. But pasabot, wala laing Diyos, mga igsoon. Wala na Diyos. Napay laing bersikulo eh. Sunod na lang na may igsoon. Kaya basi may mga lipong siya sa bersikulo nga itong gihatag. Mingon si Isaias, gawas ka nako, wala laing Diyos nga mauna. O musunod man ka nako. But pasabot, mga igsoon, wala laing Diyos pa. Wa ta na sayop kung kinsa ang atong gisimba. Wa ko na sayop kung kinsa ang akong giludhan. Wa ko na sayop kung kinsa ang akong giyukbuan. Wa ko na sayop kung kinsay akong gitawagan. It's not about 3 persons of the Godhead, but I just talk when you mention the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess that He is Lord. Without great controversy, great is the mystery of godliness. God manifested in the flesh. 1 Timothy 3:16. Last, Brother M. Akong emphasize ng kisay lain diya ba? Praise God. This is how I understand. And also the Bible itself gives us a reason how we preach and what we preach. We preach about Jesus. We preach about the Alpha and the Omega. Great is the mystery of godliness. Unang Timoteo Shall we Kapitulo all stand, please? 3. Manindog ka mga igsoon.
Unang Timoteo 3:16. Oh. Og dili malalis ang dako gayud. Bisag Tinago lalison sa pa. atong tinuhuan. Bisag lalison pa. Mingon sa Apostol Pablo, og dili malalis. Ang dako gayud Dako gayud ang tinago sa atong tinuhuan. Wani mga igsoon, wani tagui. Apan tinago mystery of godliness. Tinuhuan. Ang Dios na dayag diha sa lawas. Kinsa kaning Dios nga natayag sa lawas. Jesus. Hallelujah. Sige. Na himatud-an nga matarong diha sa espiritu. Na matudan nga matarong diha sa espiritu. Nakita sa mga manulunda. Wow, nakita sa manulunda. Giwali sa taliwala sa kanasuran. Kinsay giwali taliwala sa kanasuran. Walay lain pangalan sa atong Ginoong Kristo. Gituhuan dinhi sa kalibutan. Gituhuan dinhi sa kalibutan. Gibayaw ngadto sa Gibayaw dito sa himaya. Kinsay nagpamatud, dili ang United Pentecostal Church. Ang Biblia nagapamatod. Si Apostol Pablo nagapamatod. Dako gayud tinago ning atong tinuhuan. Ang Dios na dayag sa lawas, giwali sa kanasuran, gibayaw sa kalangitan, gisimba sa kadaghanan. Only the name of Jesus. When you come to the altar, mention the name of Jesus. When you come before the presence of God, just mention the Alpha and the Omega. He is the God for the beginning. He is the God for the last. Sinugdanog katapusan. He is the Alpha and the Omega. When I cry to God, I cry Him as my Alpha and Omega. That's why I thank God. I thank the Word of God today. He was manifested in the flesh. He was preached to the nation. He was translated or raptured up into glory. To sing the song of Dahil doon ikaw, Ginoo. We worship you because you are the only one God. is the heart Oh, yes, Lord. name. Bless your people today. We will cry for your goodness. This is the mystery of godliness. God was manifested in the flesh. And dominions of power. Mention the name of Jesus. Your name. Walay laing kaluwasan nagikahatag sa silong sa langit o sa ibabaw nining maong yuta. Pangalan ni Jesus. Oh, Come on, church. If we cry, we will cry because He is the Alpha. Oh, bless His map, you are Lord. lifted Ups and down, but still you are the Alpha. In life, oh Lord, we have many failures, but still you are our Alpha and you are our Omega, Lord. Thank you, Jesus. You are the God that never change. You are a God that always care with your people. Even we have ups and downs in our service, but still you are the source of the strength that we need, Lord.